30 ka mga bagong clamp ang giandam sa City Toda ning nagkaduol nga holiday season. Diin daghang mga sakyanan ang gipanglantawan nga makahuot sa kadalanan. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Gipibaw ni Joy Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda, nga subli nilang ipatuman ang clamping operation. Batok kini sa mga illegal parking sa kadalanan sa Dakbayan, subay sa napanlantawan nga paghuot sa kadalanan ning holiday seasons. Gikatakdang sunod buwan ang pagpatuman og balik sa clamping. Dugang ni Tumulak nga sasayo pa ang Department of Interior and Local Government mi painumdum sa mga LGU ug sa mga barangay officials tibok nasod sa pagpatuman sa clearing operation aron mapaluag ang dagan sa trapiko. Naki-coordinate jud mi sa to ang clearing operation kay labi na gid og daghan kay mga tao ang ato ang makita din nga mga problema naa dayon sa mga sidewalk. So muna nga naki-coordinate ta sa taga clearing team aron mapahimang naudaan sa ato nga mga vendors nga abot gyud inig tungtong sa buwan sa Disyembre ato gyud panikamutan nga wa sila maka-obstruct diha sa atong mga sidewalk. Webes sa niaging semana, 5 ka mga e-bike nga gipasagdan lang daplin sa daan, ilabi na sa mga sudunong dapit ang gisakmit sa clearing team. Kipangbiyaan lang. Ilabi na gyud sa mga lugar nga gagmay kayo nga delikado. Among gi-coordinate ang mga barangay captains, no? Kaya aron hatagan namo sila higayon sa papakigistorya aning mga tawhana mentras sa di pa namo kuhaon. So ni-coordinate lang sa mismo mga barangay. Awhag sa Pangulo sa City Toda sa mga nag-iya og mga sakyanan nga naa nakaparada sa daan pagpangita og laing lugar nga kaparkingan nga gawa sa pampubliko nga daan aron di kini masampulan sa clamping operation. Oba ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.